Hey, abot na ba siya? Ay, fine. Sada kang bridge. Wow! Wow, kanindot sa bridge. Pero nga bantilis. Pero lantawa ang views. Ang view guys. Abuse naman no. Lantawa ang view. Tawa. Tawa ka niyo. Tanaw ang views, guys, daghan sana kayo kayo, ang guys. views. Million views! Million views. Wow! Million views! Hoy! Hoy! Asa man inyo ang madala? Ilong agra bata karon, asa man inyo madala? Hala! Pre, asa tong kaldero nga Oh, gipadala? balo na rin. Nakoy bugas. Balero ba nalimtan ako kay. Ang asa man tanay ko na tong bugas karon dire. Ako na itirpod. Ayawan nila mga itlog na inong dala. Na nabilin na ba ito tindahan na to? Ay, ninyo. Kabatang baluslos bagi kay ninyo matuhana mo. Usa man tulungan ka ni karon. Sulupin na lang. Wala pa mo tubig, damo tubig. Nawala agad. Kanina ato kami itong Damay lubog. ko na kanang damay asin da bisag kanang ko na lang. Wala. Ay, litsong kasi niyo. Na nabilin kasi tindahan. Tambalo-ulo bagi kay ninyo matuhana mo. Itlog na inyo madala. Nalimtan ko ng Hindi kaldero ko ko. kadalag lightem. Kuya ako ka ninyo. Tuwa po ko gisulod tong asin. Pamauli mo buwaka mo. Pastilan niya ang tubig. Usa man tong kuno ni karon mo tayo magani karon. Ama tamo tong ilong magani karon. O ikaw, tubig mo ito imong ipadala sa imo. Na ang tubig ito sa tindahan gyud nga isa ka kuan di ba Wala ito may madala matuwari man lakaw nga mura man magsundalo mo may bala nga. Gilungagan mo to ganiya sa. Abi na kog nanay tubig dito kay ni alam to Kaya tindahan ninyo. tabay daw. Nya, Usa mga man pasmutan na ron. Mga pasmutan ni ron. Ang apas mo mo may kaon. Dili mo nga ipakanon ka may mga dala. Gutom na ba ko na? Awa kayo eh. Haki gutom na ra ba ko? Naksao man nato niro nalimtan man kaldero. Gutom na ra ba ko bay? Sa kahapdos na akong tiyano. Gutom. Kahilas ba kanimo gutomon ka? Gadako na imong lawas wa ka dala diya. Maigi pagalimot ako da. Baga buang ka. Tambalo-ulo ka mo daggo. Napaulit ta mo karon, ipapaulit ta mo. Usa may yung ulungagan na ikaw, sa may ulungagan ako ani karon bugas karon. Katambalo-ulo bagi kini mga tawo na ikaw. Gadako na imong lawas wa kay buta. Wa gi kay utok imong lawas gadako imong waisod imong utak. Wa kay gidala. Ikaw sa may gidala nimo. Nalimot ko sa katomring asin akong gidala di ay gutong tubig na tos tindahan bilin. Maluspan na lang imong agi buang ka. Wa kay utok, wa gi ka pung kay utok, wa gi pa sulod imong utak. Abrihan ko na imong ulo karon. Ibantayan na imong utok ko na andar-andar. Trabog ka. Wa kay dala. Mura na ka og silapin, kibura ka gibitak. Di ka kitambak, dako ano ba kay kagaon? Dako mo gawon pre. O trabog ka. Piling guwa pa ka. Piling guwa pa ka kadiya. Wa ka artista. Ayaw pag gunaw na dong. Ayaw pag kanang piniling dong, piling ra kay ka dong. Wa kay artista ba? Dili ka ma-artista. Wa kay puro ma-artista. Ay ba ko Vlog ra mo. lam ay pre. Oy, Asa mo to? tama na tek ka diyan. Hoy, ay ko na nabiyay! Hoy! Hoy, ay ko na nabiyay! Usa ko sa karon! Pagbaklay pa ulit. Strict na kay ka. Tek kay ka diyan ka na. Patay gibiyaan gigos mga tinuhak. Grabe gini matuwa na gibiyaan gigos mga tinuhak. Patay. Hadlok ra pa kining lugaran ni. Ang lakaw na takwin.